Hello guys, for today's vlog, maayong gabi day natong tanan. For today's vlog guys, kay mo pay pag-abot na mo gikan mi sa beach, gikan mi sa tukuran kay dito na celebrate og birthday ang ako ang motherland. So mo pay pag-abot na mo guys gikan mi didto. So nami dala, naamay nabilin dagan kay soft drink, so nagdala mi isa ka Sprite. Tara. Dayon, nami sinugba guys. Woohoo! Sinugba for tomorrow ni guys sa sudan. O, diba? Libre mi sa sudan. Di namin magluto kay nakadala mi kay daghag sobra sudan guys. Wala naglechon si motherland pero daghag sobra sudan. Atay kuan dessert pang snacks nato. Atay spaghetti og chika lang, nagdala ko chika lang, 5 ra ka buok guys, kay ako ra may mukhaon ani kay si banana dili ka kaon ani guys, tungod kay tamis man siya. Ay, nakuan. So ako ray mo eat ani guys sila. Tulo man din na diraw. Ako ray mo kaon ani guys, lion sa daw nako guys bi kung nakuan ba ko no. Ana nako guys, itarong nako kay makuan siya matumba. Ako ikuan ani ana wow, oh, very good kaayo. Hawa dong kay. Dili pwede kay parting pagkakiata. Ara guys, iba ka ni madatang spaghetti umaga no. I-steam din siya rungga. Ayun no, midnight snacks. Yara guys, ato ang kuan tumpang snacks. Chika lang og si banana dili makakaog chika lang. Ako ra jud ang mukhaon na ng 5 ka buok. May sagol ni mga color nga pula. Naatay beef stick dala guys. Mura man ni gakuan gahangad. Ana siya o dili ihangad. Kung ihangad man gud siya, makuan siya. Oo, di ba? Naatay beef stick. Kani gid si Dudong no, grabe ka sirok. Wala nang Inday ka. Si Inday wala na ba nakuan ako nabantayan, murag wala ba gira nang di. Naatay humba guys, oh, humba. Ug naatay halang-halang. Na. Initon jud ni karon guys, ay ga kay ganina pro ba ni giluto ni Basilio. Bago pa nang giluto niya hap. Stress na ang magluto. Na initon niya po na ito para sigurado. Akong tagaan akong mga dugidog sa aning humba. Kay paborito man nila ang humba. Unan humba. Inunan with humba ilang sudan. Tonight. Siya di magbula-bula ba ani nila guys. Dudong. Wala. Kani i-steam ni unya. Wala man mi nagpaandar og kanang ref guys kay ang among ref walay kuan. Sani? Walay isda kay ang isda ako na lang giluto ganina guys kay ngano mauray nabilin di ana yung sayang kuryente. Ani wala na ni gaandar karon. Sulod ang buti mag-andar guys pag naanapoy sulod stocks nga pagkaon karon wala pa may stock so mo ni ako na lang sa ning i-steam kanira kung i-open sa ref kang kanang Sprite kung mo inom pa ana. Inom ako ganahan. Inom ako soft drinks guys kung ganahan ko. Kay mainom tag soft drinks mura ra gyapon tag inom nag-ilim nun. Acid ra gihapon. Dire lang sa ni. Kay i-steam man niya. Pagulat na rugod dong dili ra magkurog-kurog dong kay magkakaon ra man. Ano yung pagsirok nimo dong? Kani ako ang dudong gamay guys, dili na siya pwede na mo diri patulugon guys or pasudon na naman na siya diri guys kung tingkaon na kay ano. Grabe kakiat guys, grabe ka kuan ang baba, way kuan. Kaganinang buntag guys kay giabrihan na mo ang kwarto og alas 5 sa kadlawon, gipalong na mo ang aircon kay para kaning akong mga iro si Dudong Dagol, si Inday, din akong Persian ug si Dudong Gamay kay gipasud sa iyang darigi ng kadlawon. Ipasadaan na sila gas diri sa kaning sala na magtakulakaw. Usa diyan kami sa kumbanan ni natulog mi og continue. Usa diyan natingala ko guys sabak kay sa din nga hulog, sa din nga kuan.
Agoy guys, pagbangon ako kay kung ilantaw ang sala kay balong mo guys unsa? Ang itlog na mo guys nahurot og kaon. Dayon ay nadaay nabilin usa. Sa upat ako kanina lang nabilin. Aw lima di ay. Isa na lang nabilin sa lima. Gikaon ang ballpen. Unsa pa to giri? Grabe na kung dudong gamay mo niya pag sudlong diri. Grabe kay si Dudong kakuan jud. Nag-counting na ba ka ni? Oh, nag-counting day. Abi na ko wala pag-accounting, guys. Na. Hindi, gawas hindi ka. Ang lakaw day, gawas sa kay magkuan sa ko prepare sa ako pagkaon ninyo ha. Hindi ko na kaya. Okay, wala man anang ihi dire. Daghan kay nag-ihi ba? So, mag-andam na taog pagkaon. Ang ilang sudan tonight is humba. Yes, humba. This one. Humba. With sagulan na itong inununan para lami ang ilahang kaon. Ana. Atong butangag plato ang ato ang kuan para dili tumba. Sa man ni maklaro ra ba kung naong ani? Sige ra kung gakuan sa kamera ani guys kung maklaro ta. Isa ko masitag yama-yama diri nya di ta maklaro nabuing na. Ang ana. Laro ra ba kaha ni? Wala ra ba ka ni nga hiwi. Naglungag man nilaan ganina guys ay hamin ng lakaw kay para pag abot na mo pakanon na lang namo sila dayon guys. Dili na mi maglungag-lungag para makarelax mi og sayo. Kay kapoy kaayo ni mga ligog dagat dito nang na mga birthday magdagad tagat. Kapoy mo tong galungag ni daan. Mo ni buot mo ginang didyo ko gananan ani na siya di ari kay way batasan. Normal kay nang bataan na. Lumara na ay. Okay na siya. Naara ang rice guys. Mao sila rin mo kaon ani sa rice. Kani kay gilungag pila ni kabaso lang daghan ani ay. Tulo. Ingon ko duhara. Ayan, kani ko. Kinahanglan pa initon kay ganina para man kuan. Oh. I-steam na lang ni. Kay i-steam po na ako ng kuan. Dagan kay gilungag ni banana guys. Sa kadungos kong giingon nga duha ka baso ra ilong agon. O sige lang kay para dagan pud makaon sa kuang mga dugi. Tomorrow guys, work na akong banana. Una man uli sa ilaha guys, akong mother sa mga igsoon kay nagsinggol man guning duha nya. Ngit-ngit ang dalan layo baya hiyon. Pila gani ang biyahe ga? Isa ka oras kapin ga no? Oh, single naman ta. Isa ka oras kapin ang biyahe guys, kaya singgol raman mi. Atong nag-una mi sa ako ang mama o sa akong mga igsoon. Ay una mi uli sa akong bana, o naulahi akong mama ito kong mga igsoon. Ang friendship nagturuan ko sila. ha? Nalagalo. Uy, mo gyud na iyang pagkanon ba? Lagi. Para yung mga katpod-katpod, ya isnok-isnok. Lagi. Di pamahaw ana. Mulakaw ra ba ka? Uy, ron. Sa Gcash ko mo bayad. Iurot na lang siguro na ko ni ang kanon ay kay para makakaon sila daghan guys. Ay binlan ako si Inday para unya. Kadlawon. Kay makaon na si Inday kadlawon jud. Ngita man na siya kaon kadlawon guys. Akong binlan si Inday ani. Ngayon daan ni gamay kang dudong nagul. Ay bot sulat diya. Ano po ng style ni mo ha? Ay kung bots nga kaping. Liwat na liwata bit anak ni dudong gamay sa iyang amahan guys nga si Boots. Grabe ka sipat.
Kani ako ni ibili ni Inday ugma. Ugma niya. Ay ugma unya. Unya niya guys, ibili na ako guys kay para kuan. Na siya'y kanon unya kay luoy ay dili pa kanon niya guys. Kuan ra ba yung anak gatutoy sa gutomo na po na siya unya. Niya ra daw kimok. Ikaw na niya daw. Kaloy sa akong mga miyaw-miyaw. Ay! Ang gutom na ayo. Ang gutom na. Manawag ko akong mga miyaw-miyaw. Kay gigutom na daw akong mga miyaw-miyaw. Ang gutom na. O lagi. Yan na kay nag-andam pa namin. Igutom na akong mga miyaw-miyaw guys. Gutom na daw sila guys. Gutom na daw. Hoy, dagon, mura mong tignan. Ako lang makina di ha. Good. Sunod na ko pa kanon ani guys. Si Bots kayo. Di nakahulat. Sige nagabanha. Ni mo? Wala pa niya. Tara o, tura. Butay ini ni tubig. Ako lang giandam guys. Bawal na si Butsing. Dali. Miyaw guys, karon ako na pong mga dugidog. Na to si Bots kay mura nagmakuan si Bots, makuyapan sa kagutong siguro kay di na makahula. Dai may sagdalibang pa tumay. Masagdaira ta mo kanuktok tumay kay kuan na. Nara guys ang humba, tagaan na to sila. Guntingon na to kay para magamay siya. Di pa yan. Ano bang lagi? Boots. Big boss. Si Big Boss. Di pa itong kesyo na siya pasalubong tao. Unahan ako si Bots. Ay si ulagi si Bots. Ngayon nilang gao. Yes. Di na nakagulat ang among. Dayon, silang Inday na dayon. Ay, butangan sa din ako gumba silang Inday. O, di nahilom si Bots guys nga. Nagaan na siya pagkaon. Dali. Unahon na si Bots og serve guys kay para mahilom siya kay kung di na siya unahon. Di protegin na sa baan niya, di yun na siya maundang. May. Okay. Nag-andang sa imong kuan, sa imong herbal kay mukaon ba ka spaghetti na pud unya. Nag-inom na ka ni po minimum may. Ano pa? Nag-inom na. Nag-inom ka pud ka. Dali ba dili ka wala? Tolo sige pamuan sige og pangay kay sa kuan. Short. Di makahula. Wala na nagsuka si Roselda. Wala na. Tinapa lang ito. Lagi no, di siya pwede tinapa no. Alright Guys, ako nang gigi. Unting-guntang ang ilang ka dodong dagol, dodong gamay, ug kang Inday. Uy, wow, kalami sa sudan Inday. Hindi si Inday, guys. Kalami sa sudan Inday. May lagwa rin na putol atong
Video ani ali. Oh, Inday oh. Oh, Inday. Oh, dali. Dagol. Naka-pilaw man sa ganina sa humba ito sa gas. Kaya kung hindi ko itong humba ito nga. Sobrang uling. Kaya ang bukog may pangyatag ni Big Boss. Sulat, sulat. Agoy, agoy na nanguts kung lubot. Pila ka magkapito? O, pito. Apila na lang na iyang kahoy. Ay. Ang udlot. Luka na pagkaan ni Dudong Dagol ha. Uiro ba kakaayo? Wala, ang gusto di ay may. Initon din na ron may. Initon na ko na ron. Ako na lang anak mo. Pangaway na dito may. Lagi, nagbasa sa kamot. Ila. Ako gani nagpakaon sa iyo. Para di mabasa ang kamot. Hugasan mo kung utang. Ito. Tambal. May po ako'y gahugas anak. Grabe siya yung panigat man. Gamay lang mga luto ni Dudong. Gamay. Sobra kadagol yaman yung gabi ka. Saan yung gabi yung kaon mo? O ba? Oo. Sobra. Manghinaw sa ako. Ayaw ko mo distribute ninyo og pagkaon. Manghinaw tang inon-ons. Sabaw sa inon-on ra akong gikuan guys. Akong episode nila isumba kay para lami ilang kaon. Samot og kagana ilang kaon. Kinugma na pod ang ilang sudan. Skabitsi na pod. Ay, ate, lamihan sudan. Ano, hindi tapos sa kamot trip lang da. Nandong Ano ito siya eh? kung nilaban. Natumping na to sa Durabox na saan. Bukal na. Na guys, adiris ako man narapos kong short eh. Alright guys, i-distribute na to ang ilahang pagkaon. Dagul. Where is Dagul? Alright guys, si Dagul. Dagul na. Si Dagul. Si Dudong Gamay. Dudong Gamay, gari. Dayon. Si Inday Beautiful. Oh, nangaon na sila guys. Iting-iting na sila guys. La, amo ang trapo og hian. Sige na Dudong, atras man hinoon. Na guys, nagaon na sila guys. Russell. So, ang kanin sa kong miyaw-miyaw, ako na po ni kuan ilang pagkaon para iusan ako sa plato ang ilang pagkaon guys. Iana sa anak kay mukuan na po siya muubos. May wala ni nalubat imong kuan may. Wala mo guro, ba't ito muna? Anak na ko. Kuan man dahil ni ang cellphone oh, gihinay ang suga. Oo. Ito karaan. Kita ko. Ito niya. Ala, naputol. Baka ito naputol ganin na akong kuan. Rosel! Ano day? Nya guys, ako mga miyaw, mana ang duha guys, ang lakaw na. Wala lagi si Andre nangalibang to sa narap kung mga ang dagko na tong bag-o katong gianak last week guys. Oh, mag 2 weeks na mag 3 weeks kaning duha ka tiger og color kaning gray black. Ana po te bag-o miyaw-miyaw guys. Oh. Anak ni tiger ng gagmay guys, kani anak ni Mickey kaning dagko niya ro. Ako na ipanghatag guys sa ganahan. Nara ang mama anang dagko. Si Banana guys, sa kanlo ikignaong. Coffee ta guys. Coffee. Kape dayon siya guys pag abot niya. Nga una sila. Sa mi si Dudong oy bakwakon mahadlok kamera. Yung adik-adik na, dali lang po yung. Sa man kadong. Anak na po nato ni guys.
Oh, gunito di palangga oh. Yeah. Para makita mo. Video pila sweldo na ko ani. Dudo nimo. Oh. Utang sa. Kami guys, ay kapoy kay video guys. Utangon ro guys. Marat nimo. Bot. Ang mga plato bot. Ay, mo plato bot. Hala, very good kasi bot nga kadit lang gaan. Very good kasi bot. Orot dong. Dagulot da. Gulot da. Hi everyone. Gasan sana ako ilang plato. Hindi muli ko sa piring. Sana sa school. Sa kay oras ka daw napalong ang tubig no? Dali ako napalong kay kusog man ko. Kusog ang agas ganina. Ugma ni agas, ugma ako di eh. Baga buntag na pud atong ano. Mas mayo buntag uwi na dang gabi. Daghan man ko anak kay walay tawo. Ay, naray ko. Kay walay tawo mga balay kay trabaho man. Daghan reklamo anak. Dili na ka inday. Busog lagi daghan di kong gihatag. Hinday? Oh. Unya na po pakaron pa sa unya. Nya, wala na ko butang igisda nang una nang gibutan ako humba. Grabe hinday yo, made in humba din siya. Di ugma abday beef stick na pagkaday. Stick na sila ma. Grabe hinday yo. Dili sila masuman ba? Lord. Kusog sa ulan rin na. Ano man, baha? Ambot lang. Wala, wapang kikit. Li. Wala man ka baha? Wala ra? Wala ra. Very good kis dudong gamay oh. Very good ka sipat. Marami ka sipat. Kaya makabilis ka sipat. Dong. Gamay. Pero Kuha na siya si Dong. Dong Badong. Badong ang TikTok. Ano siya, lahi na siya si Dong. Kuha na siya. Si Dong sipat. dongkoy. Si Dong koy. Cut spot kaya po niga. Oo. Daan ako nag-upload kay naman di ako ang YouTube. Ako ang YouTube yung gigamit good. Ah. Ayun, nag-ipaw. Ano na. Ipos sa. May pusay dito ni pula. Uy, ayun, binuo ko. Oh. Palong na. Kaya na ako is explosive. May pusay. Pwede na ako na kong YouTube na yung anak. Di ko kakuha nga namoto na ako kuko. Totoy nas inday no. Wala eh. Ano, ubos ko ubos. Ako sa ning hugasan guys kay para unya wa na hugasan ala. Ako sa nailay sa doging. Ilan nakakuan na minutes? 24. 24 na. Oh. Taas naman sa video kaya wala naman kayo ni Kuan. Ipag-iris naman ako ang kuan anak. O, kuan. Swito naman kay kuan sa mga kuan anak sikot anak mo nang dili na na siya mo taas pa kaya kuan na nang ipang-iris ang kuan anak. Hindi. Guys. Daro kay kung bukod anak ron. Kuan balik si mo.
Bali nato ni diri guys. Ayan na nato guys. Hintay mo umod ha. Oh, anak kay ay klaro ra dai ko ganina ay. Ay, hala na klaro baka ko to ganina no. Ay, di maklaro putol akong ulo dyan. Ang saga. Nangita ko kung sa akong i-stan ani kay mo kuan siya. Wait lang guys ha, kay nangita ko ikuan ani guys kay ngano. Nakuan siya. Mo tumba. Itaas naman ako nang itaas akong video karon guys kay karon ra ko maka-upload sa ko ang YouTube kay ganina na busy man mi. Pero naka-upload ko ganina sa kong Facebook guys dito wine naligo mig dagat na ako gi-upload. Na guys. Na. Ano daw guys, aga wa man nakutol akong ulo. Ano, umudoko kay wala. Madugo na lang. Ano. Ala, ang katukang gaari nga akong gibutang. Ayun. Ayun balik ha. Oo, ay. Magduko na lang tagas kay para makita ta. Sa to ang plato sa tong dogi. Maalala mo pa rin ako. Sige, makukanta-kanta sa Pasko. Ako tumukad Pasko. Katong sa kan ng Bartolo Brothers bitaw. Ang ko nagikanta tong bayi nga grasa daw siya niya. Pagkahuman. Ang mga dato ga dako mga dato kay balay, may mga imbes mo ay mga hatag kay mga dato. Mo ni mga bati kay batasan. Inoon man. Sukan pa nung pahawaon pa noon ang ganay ng mga pobre hinoon nga walang wala nga ang kwarta mo oras 5:20 mo ini mo hatag maminaw pa sa kanta ang mga dato hinoon nga kun ay mga batasan gyud pahawa pa pahawa Experiment ba kung kinsa gikuan gyud lagi no madato ba or ang kuan pobre pero dili man tanan mga dato namang pay mga dato nga kanang mga kuan og kanang kasing-kasing maluy-ano pero taga-sagaran gid ba kanang mga dato bitaw katong dato gyud wala inaagi ka pobre. mo to mga buotan Mo mga salbahis. mga salbahis ang katong mga dato nga ni agi Mga dato kuan di ka paniya. dili pareha oy kinabay ang mga bag-ong mga kuan karon ng mga dato nga pobre kay sa una mga bati bing batasan tindi man gud na good. Jarang di batasan. Oh bitaw no mo na suko ang Ginoo no ikuan na lang ang kalibutan so ulang po ang mga bilabot maango dito sa bukid ba sa Kim kung wala bitay ice dito tubig ihumod ang mga soft drink og beer bugnaw Bugnaw sa tubig ko. bugnaw Flowing man, basta flowing. flowing man inom today ko bulak ganga para makuan din ako yung dugo so nanak ba ay hapit ako maman guys dungo ta ka makita kong naong guys ay lago to na putol ganin ako ang kuan ko wala siguro kay kuan gani diri layo gani naputol mo pud
Kato isa ka cellphone ako guys kay namang gusto siya kung sa tubangan guys kani wala man. Sa tubangan na ragid siya. Ana. Ipareto isa ka cellphone ako. Kuan man to siya. Back to back man to. Nya. Lobat man akong isa ka cellphone guys. Mong kani akong gigamit. Kanang karaan ako ng cellphone. Nga ang nagamit na pud anak karon akong bana. Mag-work siya kana na yung gamiton din. Kato yung daan nga cellphone. Mo to yung ibilin po di ari bali ako ang cellphone dire. Duha na ka buok. Dili man siya modalag duha ka cellphone guys kay di siya gusto nga masuko ko guys. Malikay man na siya. Otong ibilin niya yung isa ka cellphone bali ako na duha ka cellphone nung dire. Siya isa ra noon dugay po ni malubat akong isa ka cellphone. Nakaroon, pwede na lang. Oh. Ikaw ang nagdala. Kay mo gamit mo na ako sa vlog good. Ito yung isa ka cellphone guys. Dili to makadawat og vlog nga kanang kuan. Dugay. Diri lang sana ako ni butang ang planggana ga para di magluot diri ha. Mao para luag ba. Dili butang sana ako ni sa kuan sa rep. Parang ubog no. Alam na ko ni gipanda. Ang ako bugno pa man siya bisa pala sa daan lang. Hi, nangita pa kasi mong pagkaon. Wala, gusto na. Mga nagkatuloy sa simo, lagi na yung budget. Isukod naman na ilang tiyan. Isa kulangan pa to siya ato ga ba? Buko na ko. Marinta kape naman. Kuan, 29 man. 50 kape. 58 ang duha. Ay! Jesus Christ. Pag na. Guys, nahulog. So guys, diri ra tataman guys kay nahulog ang cellphone guys. Okay ra kay wala ra man siya nabungkag kay kuan man ni robot man ni sa puna ligon. So bye everyone. Salamat sa inyong pag-support sa ko ang YouTube channel guys, sa inyong pag-subscribe. Thank you sa mga tao nga wala ka subscribe sa ko at subscribe na mo guys og lantaw niya akong mga videos. Amping ng tanan. I love you. God bless. Kuan oh. Iop.